Maayo ang Ginoo ug sa padayon natong pagtuon sa pulong sa Ginoo sa sulat ni Apostol Pedro dinhi uh, 1 Peter chapter 3 verses 11 onward. So sa verse 11, dahil sa last week ay mihunong kita din sa uh, 1 Peter chapter 3 verse 10. Sa verse 11 matod ba dinhi ni Apostol Peter sa binisaya nga pinulungan matod pa dinhi kinahanglan biyaan niya ang dautan og magbuhat siya ug maayo paningkamutan niya nga mahimong malinawon kanunay ang iyang pagpakig-uban sa iyang isig katawo. So ang Ginoo ang padayon nga magapanalangin sa iyang pulong nga atong gibasa karon o atong pagatun-an through Facebook. So kinahanglan daw bilang isang Kristohanon, tinuod nga Kristohanon, kinahanglan biyaan niya ang dautan ug magbuhat siya og maayo. So biyaan ang dautan, magbuhat og maayo. Paningkamutan niya nga mahimong malinawon kanunay ang iyang pagpakig-uban sa iyang isig katawo. So paningkamutan ganya, dili lang kay basta paningkamutan niya nga peaceful ang iyang pagkatao kay dahil wala siyang kaaway. Pero murag dili man gid na mahimo bisag wala ta, bisag maayo ang gibuhat sa usa ka tawo, nanging mga tawo nga dili pakaangay kaniya. So unsay gisugo dinhi sa verse 11 ng 1 Peter chapter 3, dinhi gisugo nga biyaan sa usa ka Kristohanon ang dati niyang daotang mga binuhatan og human ini magbuhat siya og maayo. Ang iyang tumong, ang iyang goal sa kada adlaw sa iyang kinabuhi, magbuhat siya og maayo ngadto sa ubang mga tao. Sumatod pa sa Ephesians chapter 2 verse 10, gibuhat kita sa Dios og sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus, gihatagan niya kita og bag-o nga kinabuhi. So gibuhat daw ang Kristohanon o ang tanang tao gibuhat sa atong Ginoong Dios. Matod pa sa atong Ginoong Dios sa Genesis chapter 1 verse 26, then God said, let us made man in our image. So gibuhat kita sa Dios. So ang pagbuhat kanato sa Dios ay ang iyang main ginaana sa iyang pag-create sa usa ka tawo ay mahimon niyang anak. Pero tungod sa sa iyang unang binuhat nga si Adam and Eve, ang iyang goal nga mahimon niyang anak, ang iyang goal nga ang relation between father and child relationship ay naguba tungod sa kasalanan. Munang ang iyang intensyon naguba sa yawa tungod sa tao usab nga pasakop sa yawa, naguba kini o munang dili na gid anak ang tanang tao sa atong Ginoong Dios kung dili binuhat na lang niya. May kalainan ang binuhat o ang anak. Ang anak dunay relasyon niya sa iyang amahan, maunta ang magbubuhat sa kanya, ngunit ang binuhat lang matud pa sa John chapter 1 verse 12 nga ang tanang mituo o midawat sa atong Ginoong Kristo gihatagan niya og katungod nga mahimong anak sa Dios. So ang guba nga relasyon between father and child relationship, God and His creation nga mao ang human creation niya, ay ma-restore lamang kini nga guba nga relasyon kung siya ay mutuo sa atong Ginoong Kristo according to the Gospel of John chapter 1 verse 12. Sumunang atong gibasa karon dinhi matud pa ni Apostle Paul sa Ephesians chapter 2 verse 10, gibuhat kita sa Dios og sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus, gihatagan niya kita og bag-o nga kinabuhi. So unsa ang requirements nga para magkaroon og bag-o nga kinabuhi ang usa ka tao? Kinahanglan makipaghiusa siya sa atong Ginoong Kristo. Paano makipaghiusa ang usa ka tawo ngadto sa atong Ginoong Kristo? Mutong akong gibanggit ganina
Sa John, the Gospel of John chapter 1 verse 12. To all who receive him, to all who receive Jesus Christ, believe in his name, he give the power to become children of God. Matod pa sa English translation. Gibuhat kita sa Dios pagkahiusa kang Kristo Hesus, gihatagan niya kita og bag-o nga kinabuhi nganong unsay rason nga gihatagan kita bag-ong kinabuhi sa dihang nakipaghiusa kita sa atong Ginoong Dios through sa atong pagtuo sa pagdawat sa paghari lordship sa atong Ginoong sa Kristo sa atong kinabuhi. So unsay rason niini? Aron mahimo nato ang maayo nga mga buhat. So muna ang perfect reason. Dahil sa ang usa ka tawo pag wala siya mahiusa sa atong Ginoong sa Kristo, ang iyang mindset, ang iyang kasing-kasing, ang iyang mga plano wala mahiusa according sa kagustuhan, kalooban sa atong Ginoong Kristo, dili ginya mabuhat ang maayo nga binuhatan according sa pananaw sa atong Ginoong Dios. Ang maayo niyang binuhatan dunay daghang mga string attached sama sa gusto niyang maila siya, gusto niyang sumikat siya, pero dili na mao ang katuyuan sa atong Ginoong Dios. Ang maayong binuhatan ay normal nga ginabuhat sa mga tao nga dunay relasyon sa atong Ginoong Dios, nga na-restore ang patay niya nga communication, patay niya nga espiritu, na-restore kini pinaagi sa iyang pagtuo sa atong Ginoong Kristo. Dili lang pagtuo kundi pagdawat sa lordship sa atong Ginoong Kristo sa iyang pagkatao. So muna nga matod pa sa Ephesians chapter 2 verse 10, padayonon ko lang ang verse 10. Sukad pa kaniadto mao kini ang giplano sa Dios nga atong pagabuhaton. Ang planong daan sa atong Ginoong Dios nga nganong gi-create kita, dahil ang giplano niyang daan nga normal nga binuhatan, ang maayong binuhatan sa usa ka tawo nga iyang gi-create. Pero tungod nga sa kasalanan ni Adan and Eve, o tungod sa kasalanan nga ang author niini ay ang Yawa, gigamit lamang si Adan and Eve para mailog niya ang ang management, ang kapangyarihan nga gihatag sa atong Ginoong Dios sa kay Adan and Eve. Munang mipasok ang kasalanan sa kalibutan dahil si Adan and Eve ay nagsubmit dili sa Ginoo kung dili ngadto sa Yawa. Gikalimtan nila nga ang sugo sa Ginoo nga dili gid hilabdan, stumanon gid ang gisugo niya nga bawal gyud, dunay bawal, gibawal sa Ginoo, pero gisupa kini ni Adan and Eve mo nang mipasok ang kasalanan dinhi sa kalibutan. So dapat unta nga ang pagabuhaton sa usa ka tawo ay maayo gyud, dili wala say pagabuhaton nga daotan, dahil mao kini ang plano sa atong Ginoong Dios in His creation sa kay Adan and Eve hangtod sa iyang kaliwatan. Balikon ko pagbasa ang verse 10 ng Ephesians chapter 2, matod pa dinhi, sukad pa kani adto mao kini ang giplano sa Dios nga atong pagabuhaton. Sa iyang pag-create sa tao, ang iyang plano maayong binuhatan gyud ang normal nga ginabuhat sa usa ka tawo nga iyang creation. So unsay atong paningkamutan in relation sa atong isig ka tawo, maningkamot nga wala kitay kaaway according to 1 Peter chapter 3 verse 11. Dali ra kaayo ang pagbuhat og kaaway, pero lisod ang pag reconcile niini kung doon na natay kaaway. Ang pagbuhat nga may muna tong kaaway ang isa ka tawo, bisag kita ang mihimo niini muna nga dali ra kayo, pero ang pag-reconcile niini, ang balik sa maayos nga relasyon sa imong kaaway nang lisod na paggabuhaton. Munang nagingon ang atong Ginoong Kristo nga love your enemies, nganong i-love man nato ang atong enemies, dahil kadalasan kita ang naghimo sa atong kaaway. Gihimo nato siyang kaaway, kita ang source ni inibus sa i-love nato siya. Anyway, ang atong kaaway o kita nga nga naghimo ni nga atong kaaway ay parihas nga gi-create sa atong Ginoong Dios. 1 Peter chapter 3 verse 12. So dinhi ta sa verse 12. Kay bantayan sa Ginoo ang mga matarong, unsay buhaton daw sa Ginoo,
ang mga matarong iyang pagabantayan og tubagon niya ang ilang mga pagampo. Apan, in contrary, matod pa sa verse 12 ng 1 Peter chapter 3, apan kasilagan niya ang mga nagahimo og daotan. So bisag ang nature sa atong Ginoong Dios ay gugma, pero ang mga tao nga nagbuhat og daotan, matod pa dinhi sa atong gibasa sa 1 Peter chapter 3 verse 12, apan kasilagan niya ang mga nagahimo og daotan. Gugma ang nature sa atong Ginoong Dios, pero ang mga daotan nga naghimo niini, just ang atong Ginoong Dios nga iya gid silang pagahukman. Dahil siya ay God of justice, dili niya palampasin ang mga binuhatan sa taong daotan na dili ma-judge in a just way. Muna nga, dili lamang gugma ang atong Ginoong Dios, kundi God of justice usab siya. Na ang tanang nakasala, tanang misalungan sa iyang kalooban, iya gayong i-judge according to a just judgment. So muna nga, verse 12, kay bantayan sa Ginoo ang mga matarong og tubagon niya ang ilang mga pag-ampo, apan kasilagan niya ang mga nagahimo og daotan. So unsay gahimuon sa Ginoo sa mga matarong, iya kining bantayan og tubagon ang ilang mga pag-ampo. Paano ba mahimong matarong ang usa ka tawo? Pinaagi sa iyang pagtuos sa atong Ginoong Kristo. Isang higayon, giingon sa atong Ginoong Kristo nga, unless malampasan ninyo ang righteousness sa mga Pharisees and the scribes, mao ni sila ang mga religious leaders sa kapanahunan sa atong Ginoong Kristo, na kung saan sila ay grabe gid mosunod sa balaod sa atong Ginoong Kristo. Muna nag-ingon ang atong Ginoong Kristo nga, unless malampasan sa mga Kristohanon ang pagka-righteous sa mga Pharisees and scribes, ay dili sila makasulod sa gingharian sa Dios. Muna nga, paano malampasan sa usa ka tawo, sa usa ka Kristohanon ang righteousness sa Pharisees and scribes? Pinaagi lamang sa iyang pagtuo sa atong Ginoong Kristo na mao ang source sa atong eternal life. So, unsay gahimuon sa Ginoo sa mga matarong, iya kining bantayan og tubagon ang ilang mga prayers. So, matud pa sa Isaiah 59 verses 1 and 2, Isaiah 59 verses 1 and 2, ang kamot sa Ginoo dili mubo. So, isa kini sa gihulagway sa atong Ginoong Dios ang iyang kaugalingon sa usa ka tawo. Ang usa ka tawo nga mubo og kamot, basig di niya maabot ang iyang gustong abutin kay mubo siya kamot. Pero gihulagway dinhi sa atong Ginoong Dios nga ang iyang kamot ay dili mubo kun dili taas. Ibig sabihin, kaya niyang abutin ang gusto niyang abutin. So balikon ko pagbasa ang Isaiah 59 verses 1 and 2. Ang kamot sa Ginoo dili mubo nga dili siya makaluwas. O dili usab bungol ang iyang dalunggan nga dili siya makadungog. Verse 2. Ang inyo hinoong kalapasan, ang inyong kasalanan, matod pa sa Ginoo through Isaiah the prophets of the nation of Israel. Ang inyo hinoong kalapasan maoy nag-ulang, nag-divide, nag-ulang, hindrance kaninyo og sa inyong Dios. Ang inyong sala maoy hinungdan sa inyong pagpahilayo kaninyo, sa iyang pagpahilayo kaninyo aron dili siya makadungog kaninyo. So kini ay figure of speech nagigamit sa atong Ginoong Dios ang iyang kaugalingon gayt pakahisaman niya sa usa ka tawo. Ang mubuog kamot, matud ko pa kanina, dili niya maabot ang tanan niyang gustong abutin, pero ang taas og kamot siguradong kaya niyang abutin ang tanan niyang gustong abutin. Dihag hulagway ang atong Ginoong Dios iyang kaugalingon og dili sab siya daw bungol nga dili madungog ang mga pag-ampo sa iyang katawhan o sa mga tao. Pero dunay hindrance nini. Unsay hindrance? Matod pa sa Isaiah 59 verse 2 sa atong gibasa kanina, ang inyo hinoong kalapasan maoy nag-ulang kaninyo, nag-divide, nahimong hindrance sa inyong Dios. Ang inyong sala maoy hinungdan sa iyang pagpahilayo kaninyo aron dili siya makadungog kaninyo.
Once ang usa ka tawo ay makasasala, ang atong Ginoong Dios ay magpahilayo kanya. Ibig sabihin, ang iyang goodness, ang iyang grasya, ang iyang pagkamaayo nga Dios dili makapaduol ngadto sa usa ka tawo nga daotan. Kadto lamang ang mga matarong nga tao. Balikon ko, paano ba maging matarong ang usa ka tao? Pinaagi sa iyang pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Kung siya ay ma-restore na ang iyang relasyon sa atong Ginoong Dios, nganong ma-restore man dahil gidawat niya ang lordship sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang pagkatao, o mituo siya sa atong Ginoong Hesukristo, ay lamang ma-restore ang relasyon, guba nga relasyon sa usa ka tawo ngadto sa iyang Ginoong Dios, o ang mahimo dayon siya instantly dahil siya mituo sa atong Ginoong Hesukristo nga righteous sa atubangan sa atong Ginoong Dios. Righteousness ay ma-achieve lamang sa usa ka tawo gumikan sa iyang pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Kung siya ay mituo na sa atong Ginoong Hesukristo, ang iyang paningkamutan ay ang pagsunod na sa atong Ginoong Hesukristo in His written word nga naa sa iyang written word. Kung masunod lamang nato ang atong Ginoong Hesukristo, pinaagi sa iyang tabang ug sa iyang grasya, masunod nato siya. Dili gyapon kita, dili nato kaya nga atong kaugalingon nga magmaayo. Balikon ko ang kanta ni Andrew A. noong kasikatan ni Andrew A. Matod pa niya, gusto kong bumait pero hindi ko magawa. Iyon ang bawat tao. Sa pag-agi sa New Year, ilang kadalasan sa mga tao, most of the people nga doon ay resolution nga magyod magminatalong, magbinait, bait siya. Kung doon naman siya bisyo, piyaan niya yung bisyo. Pero kung wala ang atong Ginoong Hesukristo, dito siya mo paingon sa kanta ni Andrew A. nga gusto kong bumait pero hindi ko magawa. May mo lamang matarong buutan ang usa ka tawo pinaagi sa tabang o sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo. Kung siya mituo sa atong Ginoong Hesukristo, ana din ang tabang o ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang iyang paningkamutan nga mosunod sa atong Ginoong Hesukristo, sa atong Ginoong Dios, mapuha kini niya dahil sa tabang o sa grasya sa atong Ginoong Dios. Kang kinsa kapungot ang Ginoo according sa verse 12 ng chapter 3 sa 1 Peter, sa mga tao nga daotan. Matod pa niya, gihigugman niya ang mga tao pero ang daotan nilang binuhatan iyang gikasilagan. So kung ang usa ka tawo daotan ay ang binuhatan, dili lamang ang iyang binuhatan ay ang gikasilagan, apil na ang gabuhat niini. Dili ilabay sa Ginoo sa impierno ang mga daotan niyang binuhatan, ang iyang ilabay ang naghimo sa mga daotang binuhatan, kay wala siya mituo sa atong Ginoong Hesukristo. So sa 1 Peter chapter 3 verse 13, dininata sa verse 13, kinsa bay mo pasaypala kaniyo kung gusto gayud ninyong magbuhat kanunay og maayo, muning pangutana sa atong Ginoong Dios through Apostle Peter. So kinsa bagod ang mupasipala kaninyo, matod pa niya sa iyang gisulatan nga mga Kristohanon sa Asia Minor, kinsa bagoy magpasipala kaninyo kung gusto gayud ninyong magbuhat kanunay og maayo. So ang pangutanan dinhi, do na ba mo buhat og daotan sa taong maayo? Sure, for sure, do na gayod. Do na gayapon, pero seldom lang. Dili kadaghanan, seldom lang. Pipila lamang, seldom ra kaayo. Ug ang example gani nini ay ang atong Ginoong Hesukristo nga bisan wala siya gihimo nga daotan, daghan gihapon ang wala makaangay kaniya, gani ang iyang mga kaaway mauman ang nagpalansang kaniya sa cross dito sa Calvary, sa cross of Golgotha sa Calvary. So ang iyang binuhatan sa atong Ginoong Hesukristo walay makapasangit sa kanya nga nagbuhat siya og daotan, nagistorya siya og mga daotan nga mga inistoryahan, pero naadaghan gyapon ang iyang mga kaaway. Matod ko pa kanina, bisag unsa ka maayo sa usa ka tawo, naagi mga tawo nga dili makagusto sa iyang binuhatan, dili makagusto sa iyang pagkatao, muna nga dili mawad-an yon. So adto na ta sa verse 14.
Ang atong Ginoong Kristo ay maayong tao pero naagya po yung mga tao nga dilid pakagusto kanya ug nahimo niyang kaaway. Sa verse 14 mo ning gihulagway ang atong Ginoong Kristo matod pa dinhi. Apan kung mag-antos kamo tungod sa inyong pagbuhat og maayo, bulahan kamo. Busa ayaw kamo kahadlok o kabalaka kung unsay ilang buhaton kaninyo. Dito na dayto sa unahan. So muna nga bisag mag-antos daw ang usa ka matuod nga Kristohanon tungod kay wala siya magbuhat og daotan kun dili nagbuhat siya maayo, bulahan daw siya, blessed siya. Happy siya. Nganong happy man siya, matod pa rin busayaw ka mo kahadlok o kabalaka kung unsay ilang pagabuhaton kaninyo. Nganong happy man kung bagon ta kanaon niya sa unahan. So unsa daw ang mga Kristohanong mag-antos tungod sa pagbuhat og maayo? Bulahan siya. Blessed siya sa ading synonyms niini ay malipayon siya. Blessed ang usa ka Kristohanon nga nag-antos tungod sa pagbuhat niya og maayo. Nganong mahimo man siyang bulahan or happy nga nag-antos man siya? Tungod kay dunay giandam nga reward ang nagsaad ni ining mga butanga nga mao ang atong Ginoong Hesukristo, ang atong Ginoong Dios. Siguro dili nato madawat kini nga reward ni ining kinabuhiya, pero siguradong pag-graduate nato nining kinabuhiya, pagatubang nato sa atong Ginoong Hesukristo, ang ihatag niya kanato mao ang reward. Dili lamang declaration nga well done, good and faithful servant, kung dili doon na pag-corona sa ang iyang gisag kanato, ang mga reward nga atong madawat sa dihang moatuban na kita sa atong Ginoong Dios. Kung ang usa ka Kristohanon nagka-problema tungod sa iyang pagtuo dahil siya ay buutan nga Kristohanon, nagatuo gid sa atong Ginoong Kristo, siya he must look unto Jesus nga nag-antos tungod sa iyang mga sala, sa atong mga sala. Nag-antos ang Ginoong Hesus bisan siya ay matarong inwardly and outwardly. Sa iyang kasing-kasing matarong siya o sa iyang outward appearance, sa iyang mga binuhatan, sa iyang mga sinultihan, sa iyang batasan, ay matarong gayon ang atong Ginoong Kristo. Pero nag-antos gyapon siya, dili tungod sa iyang mga daotang binuhatan, kung dili para sa atong mga binuhatan nga siya ang nag-ako niini. So, sa tanan nga nagproblema tungod sa ilang pagtuo sa atong Ginoong Kristo, look unto Jesus, who is the author and the finisher of your faith. Matod pa sa Hebrew chapter 12 verse 2. Matod pa dinhi, isentro nato ang atong hunahuna, ang atong kasing-kasing, ang atong mga mata kang Hesus nga mao ang gisandigan sa atong pagtuo sukad pa sa sinugdan hangtod sa katapusan. Kanusa ba ni ang sukad pa sa sinugdan? Sukad pa sa sinugdan nga ikaw ay nakaila mituo sa atong Ginoong Kristo, misunod sa iyang lordship diya sa imong kinabuhi hangtod sa katapusan, hangtod sa pag-atubang mo kaniya, hangtod nga mo graduate ka na nining kinabuhiya. Muna nga ang matinud-anon ng Kristohanon dili sa pila ka tuig lamang, kung dili from the first day nga ikaw mituo, gidawat nimo ang lordship sa atong Ginoong Kristo sa imong pagkatao, tuloy-tuloy kini bisag hinay-hinay basta kanunay, tuloy-tuloy kini hangtod sa pag-atubang mo kaniya, hangtod nga matangtang ang katapusan mong gininawa nining kalibutana. mauna ang giingon sa atong Ginoong Hesukristo, sukad sa sinugdan hangtod sa katapusan. Matod pa din, giantos niya ang paglansang kaniya sa krus in relation sa atong Ginoong Hesukristo, o wala niya igasapayan ang kaulaw tungod kay gihunaon niya ang kalipay nga modawat niya unya, o karon atoan na siya nagalingkod sa to nga dapit sa trono sa Dios. So munang
ang reward sa atong Ginoong Kristo nga reason nga nung muanto siya dahil ang reward niya ay daghan siyang madalang nga mga tao ngadto sa balay sa atong iyang amahan. Matod pa niya saad sa iyang mga disciples 2,000 years ago, mauna ako kaninyo og sa mauna ako kanyo dahil ipag-andam ko kanyo kamo sa lugar nga kung saan matapos akong mag-andam sa lugar nga inyong pagapuy-an, mo balik ako dinhi sa kalibutan o kuhaon ko kamo para ako andoon usab kamo. So muna nga andam niya ang lugar, muna nga tungod sa iyang pagsakripisyo nining kalibutan na bisan siya ay walay kasalanan nga nahitabo. Ang isa sa reward nga gihatag kaniya og karon matod pa ni sa verse ng Hebrew chapter 12, og karon atoa na siya nagalingkod sa tuo nga dapit sa trono sa Dios. May balik na siya sa dati niyang posisyon dito sa langit. Gibiyaan niya ang langit, ang trono sa iyang langit. Ang trono niya nga atoa sa langit, gibiyaan niya nung nagpakatao siya para para magpakamatay sa krus ng Kalbaryo. Gitugot niya nga ang iyang physical na kinabuhi mamatay para sa atong mga kasalanan. O matapos daw niya kinibuhata, misaka siya sa langit, o matad pa din nagalingkod sa tuo nga dapit sa trono nga Dios. Ang most interpretation ni in the right hand of God, seated in the right hand of God, nagalingkod siya sa gahom sa langit sa iyang amahan. Nagalingkod siya sa gahom sa iyang amahan, sa tuo sa iyang amahan. Nga ni-restore niya ang iyang dating posisyon bilang Diyos nga walay katapusan. So, sa tanan nga dunay mga pag-antos, fix your eyes on Jesus Christ, who is the author and the finisher of our faith. Who is the beginning, starting, and the finisher sa atong pagtuo. So, unsa gisugo sa Ginoo in relation sa pag-antos of doing good, matod pa sa verse 14, dili mahadlok o dili mabalaka dahil doon na kita'y tinuod nga pag-asa dahil ang atong Ginoong Dios ay nagsaad kanato og ang iyang saad dili gayud mabalik kung dili iya gayud kining pagatumanon. Isip Kristohanon daghan kitang angay nga kahadlukan, pero tungod sa pahimangno sa atong Ginoo kanato in His written word in relation sa pagkahadlok, mas tumanon nato siya kaysa paghuna-huna nga mahadlok kita. Daghan kayong mga instruction sa atong Ginoong Kristo, sa atong Ginoong Dios nga nag-ingon fear not. So kining fear not nga words ay matod pa sa Bible scholar ay naihap kini og 366 kung ako nagkasayo ko ang usa ka tuig ay 365 days or 66 days dunay pasubra. So kung ang usa ka tuig dunay 366 days, so ang fear not nga gihatag sa Ginoo sa iyang mga katawhan, sa mga Kristohanon, sa mga tao nga nagatuo kaniya ay 367. Fear not. So dunay extra nga isa. So sa kada adlaw sa atong kinabuhi, unsa man ang atong sitwasyon, na ay nakabalanda nga deklarasyon sa atong Ginoong Kristo nga dako kay nga tarpaulin nga nakasulat, fear not, dahil kauban mo ako. So matod pa sa Matthew chapter 10 verse 28, ayaw ang nagsulti niini ang atong Ginoong Kristo, matod pa niya, ayaw kamo kahadlok ni antong mupatay sa lawas apan dili makapatay sa kalag. Kahadluki hinuon ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas o sa kalag didto sa impierno. So mas kahadlukan sa usa ka tawo labi na gyud sa Kristohanon ang mupatay sa physical nga lawas o mupatay sa iyang spiritual nga lawas didto sa kalayo sa impierno.
sa mupatay sa glorified body unya niya nga lawas sa panahon sa Judgment Day dito sa kalayo sa impyerno. Dahil ang tanan nga nangamatay banhawon gayud sa atong Ginoong Dios according sa iyang written word. Ang mga nagatuo sa atong Ginoong Kristo banhawon niya og tagaan niya og glorified body, makauban niya hangtod sa hangtod dito sa iyang langit. Ngunit ang mga tao nga disrespect, pinaagi sa wala, tagtuman sa kabubuton sa atong Ginoong Dios, nagdisrespect sa atong Ginoong Dios, banhawon gyapon niya, aban tagaan niya og glorified body para sila ay silutan. Konsyo sila na silutan sa atong Ginoong Dios dito sa lake of fire o sa impyerno. Muna nga ang ang mensahe sa impyerno ay makahadlo kung atong hunaon-naon, pero kini ay mensahe sa gugma sa atong Ginoong Dios dahil dili niya gusto nga ang tao moadto sa impyerno. Mao kana nga grabe ang mensahe niya, pahimangno nga dapat dili gyud mohantong ang iyang kalag sa usa ka tawo dito sa impyerno kung dili dito sa langit. Munang dunay mga warnings, dunay mga pahimangno andyan tanan sa iyang written word para pagasundon sa usa ka tawo. Masunod lamang sa usa ka tawo ang pahimangno, ang kabubuton sa atong Ginoong Dios, sa atong Ginoong Kristo, kung siya ay mutuo sa atong Ginoong Kristo. Once nga mutuo ang usa ka tawo sa atong Ginoong Kristo, i-receive niya ang lordship sa atong Ginoong Kristo sa iyang kaugalingon, dili na siya ang hari sa iyang kaugalingon, dili ang atong Ginoong Kristo na. Yun ang ibig sabihin ng lordship. Si Jesus Christ na ang Lord sa imong kaugalingon, og mutuo siya sa atong Ginoong Kristo, ay padayon mo pasok ang tinuod nga grasya, tinuod nga mercy, og tabang sa atong Ginoong Dios sa iyang pagkatao. Pero kung dili siya mutuo sa atong Ginoong Kristo, wala gyud ang mercy, wala ang grasya sa atong Ginoong Kristo. Madisgrasya gid siya. So dinhi lang muna kita kutob sa atong gitun-an karon gikan sa verse 11 hangtod sa verse 14. Dinhi lang sa katakutob dahil it's around half hour na kita ay nagtuon sa pulong sa Ginoo. Daghang kayong salamat og sa tanan nga maka tan-aw pa niini or yun na nga makatan-aw pa niini nga pagtuon nato sa sulat sa atong Ginoong Dios through Apostle Peter sa mga Kristohanon sa Asia Minor. Sa 1 Peter ay ang Ginoo magapanalangin kaninyong tanan. The Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up His countenance upon you and give you peace. Og ang tanang mga anak sa Diyos magaingon, Amen and Amen. And the Lord may continually bless you, open the windows of His heaven and pour out so much blessings according to your needs and according to your faithfulness to our Lord Jesus Christ. Amen. Dinhi na kita kutob mga igsoon o sa next time na lang sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Bye-bye.